Niingon si Lacson mga kaigalaan nga dunay 5 ka mga cabinet secretaries nga apil ining Cabral files. Nga duna mahigalay mga allocables. Ngano na apil man mo na allocables, ha? Karubutaga tagaan tanig pagtagad ba kaigalaan nya duna ra bay 8 billion nga allocables mahigala nga dunay initial dito nga para kuno kang ES. Kisa man ang ES. Ingon sila mahigala kisa may lain nga nag-initial ES diha sa kananaang cabinet secretaries. Malagmit nga kadto si Lucas Bersamin. Kaya siya man mao'y executive secretary. Anak ni mo mailhan kung seryoso ba ang Marcos administration pag-imbestigar ining flood control project. Muna karon na negative 3 ang iya mga higalang rating. Og sa kanta pa ni pero atik ra. Na ako no independent commission pero atik ra. Ngano man karon mahigala tagad ni pagtagad kay nag-anamanam naman nag-resign ning mga sakop sa independent commission. Primero katong ilang investigator mahigala nga si Magalong, sunod ba kaigalaan kining tulo ka mga commissioners, ha? Unang resign mahigala si Babe Singson, ang DPWH secretary kaniadto. Karon resign na sad mga kaigalaan si Fardo. Unsaon naman na? So usa na lang nahabilin sa kinini ang Independent Commission for Infrastructure. Straight to the Unsaon point. pag-imbestigaran ang usa na lang ka commissioner? Straight to the Sa point. laktod nga pagkaistorya wala na, ha? Wa na. Daw patay na mahigala kining ICI nga gitukod kunuhay mahigala ni Presidente BBM.